Feeling mo nga, maayo ni mong bike. Feeling gwapo. Kira ng plato. No, ng plato. Dalib dito bangan. Ayan pa nga siya tindahan sila. Jalikod. Nagikilig mo mong. Una na sa down sa nato pagdato. Yo, what's up? May hapon yung tanan niya mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tanan. Karon kay manglakaw may ni idol no, Ice Coffee. Karon kay magpaayo mi sa bike ni idol no. Kay naabot na yang budget, aluti niya gikan siyang kano. Wala bitaw. Kadawat siya siyang alawan sa eskwelahan. Kay scholar no siya, bright may nga pagkabata. Guyag. Adto mi sa ayuhanan. Angang yung mi ko mayo. Adto mi sa shop no, sa bike. Bani mi sa mulakaw karon nya. Tuwasan niyo tanaw ang video kay para malipay lang tanan. Labi na jud mi. No? So, doon na ta. Let's go! Okay na ka? Ha? Feeling mo nga, maayo ni mong bike. Kusga na karon, kusga na ka? Feeling gwapo. Ada, dugay na tang gwapo buwag. Gwapo na sa una pa. Masakit na masulti yun. Ayun yung bike. Bandalig, hinay ya bukan mo banyak ha. Ingon bukan nga, gahe dul. Ang banyak na pwede ayo. Aku balik ka day. Ika na mo i-repair sunod. Dul. Wala ka tuma. Gusto nga. Ngaon ta ta? Kaon ta ko. Libre ta? Libre ni. Kaon ta ko. Libre ni mo. Oh, lagi ta ko. Ha? Abot na ko. Ay ko kanina. Wala ngayon betul kita. Kita tinood. Grabe, yawan babaan kini. Gano'y TV, babaan. Ay. Bagilis ng 30 minutos. Hindi ka magyayaw na. Shooter mabuo. Manami ng kapito. Muli naguba ko sa amin. Sakto ra. Di ba? Ako bago to mga karon. Ha? Sagot mo. Matik. Yung ginga gitu ikaw na ini. Wala sobra, ugay sobra. Mayole. Mayole. Ugay ka mas balay no? Nga may pugson di ba? Di gyud pugson magdugo. Nandituhan mo dali. Sukas-sukas ang gadin. Wala tanay. May kapay. Batiyay. Kung nga bilang ligi dul. Gutom na jud ko dul. Gutom na ko guys. Jollibee lang dul. Ha? Jollibee lang. Oh, ano taga mas Kilid ba? Kilid Jollibee. Jollibee tubangan. Ayan pa nga siya tindahan sila. Jalikod. Tahu tak dia tu. Gila no? Mana bisnis strategi ya? Ya. Ya bos. Halo bos. Lulu. Halo bos. Kikilig mo bang? Kikilig. Pangan. Sakit. Nah, tawag na dun. Sorry. Pare na Mikol. Selamat ko la. Sige, bye-bye. Boy sugay. Patay tanan ni ron. Madrop si Bruni James ya, no? Mak, Madrop eh. ngaon. Idol man ako Bron de. Gili. Ah. Wala mi kasnak na idol mga gano kay anong wala mi kasnak. Kay sakto ra ang budget na idol. Dapat pa ma-short. Pero kaya importante na yun yung bike, no? Walang takas snack dito sa bugo. Dito ni kaon sa balay no. Snack ram gyapon Kaon ram gyapon Kaon. Balo. Langa oy. Masud na guys, utan nga kalbasa. Ay pati na mata ba. Para maklaro na mo ikaw pa ba. Patutuya. Idol ko. Hinuktok ko na lang ang gasto dol. Lingo-lingoan. Lindot na yung bike. Turo na kay Korta. Mandiri sa nilang idol mga gano. Tambay-tambay na diri. Una-una na sa down sa nato pagdato. Sige dito ko na ni. Kaya ug makadato ko lang siguro na pagdato na karon. Sige lang no. Ibasin day. Atay na sa ni Papa G pohon.